Termina, iyap kog 5. Dagan. 1, 2. Jati, nindagan ako pagi kalima. Matalino man ang matching, pero nag-iisa pa rin. Maayo, kinakauban ko og bugo. Sulo na akong kwarta. Kwarta! Nakita ni mo? Wala, boss. Pag-DNS Joyax! Tulutan ni transak! Isipatan ta! Boss, 1 million ba ang sulo atong kwarta, boss? Di magsilbi nga siya ka. Di maayo ni. Di pwede. Kitang tulo na ning kamot ato. Wa ta bahin eh. Boss, sa plano na to, ani. Di ba? Naigsuon si Joyax. Na, boss, babae. So karon, himuon na to tong paing para mato siya dire. Tama, boss. Sakto. Tama. Kabalo na ta sa location sa iyong balay. Tara! Boss, nakuha ra gyud nato. Kung sa paghipaabot nimo, dala sa binyo. Sige, boss. Kinsa man mo? Buhi ko! Asay mo, kuya. Kabalo ba ka? Nga dako kay itong atraso sa mo ha? Wala man kong kabalo sir, ano inyo makong damayon? Oh, kabalo ko. Nga wa kay labot dire. Pero ikaw ang dalan para makuha na mo among parte. Boss, mas maayon tawagan na to si Joyax. Ha, mas maayo pa. Kay kung makabalo siya nga naiyang isuon dire, muadtog yun to dire. Buhi lang ko ninyo, wala man ko'y labot dire. Boss, mas maayong ikaw nala istorya ni Joyax. Hello, Joyax. Kumusta na? Okay ra, kwartahan na. Kamo? Ikaw, dato na. Pero, Ya, tabang ya. Termina, ngano naman ka diya? Ya, nakadungog ka? Ha? Ayun ninyo sa ako mangod. Ihatag na ko sa inyo ang parte. Sige. Kung gusto ka mabuhi mo manghod, dala ang kwarta dire. Sige. Ayun lang ninyo sa akong manghod. Ikaw, andam-andam. Always ready ni boss. Dunyok, nana yung kinahanglan. ya. Mayo, Yeah, kay ni tuman ka sa saan. Saman, boss. Pikhan na nato ni. Iyosa. Ikaw, Joyax, pakita amin sa kwarta. Why problema? Basta akong igsuon masalba. Boss, legit. Kwarta gyud. So karon, kay nakasabot ta. Kuha ang kwarta. Sige, boss. Oops, ako manghod. Bright mo kang bataa ka. Ikaw, tindog! Termina, iyap kog 5. Dagan. 1, 2. Jati, nindagan ako pagi kalima. Matalino man ang matching, pero nag-iisa pa rin.